Karon day guys, no? Namidan ni guys. Ayaw, inga na ba? Mag-withdraw na si mama guys. Unara. Dito ra ka. Mag-withdraw na siya. Dito ra ba? Like, Ano dani na siya sa Metro Bank. Diba? Kita mo na. Una sila na. Metro Bank. Nara. Metro Bank, Cagayan de Oro Main. Branch. Break banking hours. 9 a.m. to 4 p.m. Mondays to Fridays. Diba? Tama na siya das 4 guys. Pero sa na oras ka lang. So na. Pagyapon nanirado. Tara guys. Pila ko ayaw ma? secret. Oh, secret na guys. Kaya siya gusto magkabalo. Karon, mangaon, karon guys. Sunod na ni guys. Sunod na ni guys. Mga na mi guys. Mabusog yun nilang bata ba? Nadyo'y bata nga mabusog karon nga adlaw. Wow! Nanapod mi dan. O karon guys, mga karon nanapod mi dan sa bugak. Guys, kasi nagreklamo na mo. Sige, may balik-balik dali sa bugak ba? Lami mang good no? Wow! Ano siya mga karon dali sa bugak? Bugak yapon guys. Ito si mama dito. Taglitos karon. Hala. Ang taglitos. Ani, sagot niya. Ilaw, bukbang. O yun, taon. Wow! Bago ang gusto niyang sauce. What? Mayonnaise. Wow!